So what's up mga kamoto? So kani nga scene diri wal kabiyahe ko. Nakasunod ko og Yamaha R15. So ako siyang gi-tail no. Sundan-sundan na nako siya mga kamoto. Istingan na to o makasabay pud ba ni ato ang China bike. So nagkataon lang yun guys no na padulong ko og Santa Cruz karon. So nasundan ko ni siya. So medyo kusog ihan dagan. So ako ra po ni siyang gibukod no. Kay ato na po testingan kung asa ko po niya to ang motor kung kaya pa musabay sa mga branded. So kung kinsa man ni si Uncle no, ride safe, naka Yamaha R15 color blue, naka KYT helmet. Kung asa man padulong ni mo call amping sa imong pagbiyahe, hinaot na makita na punta sa dalan pohon.